Malipayon ug maayong gabi kaninyong tanan mga pinalangga namong mga kapaglaom diha kang Kristo. Amo na usab kamong ginaabi-abi alang sa atong pagtuon ni ining kagabion. Yes, amo gayud nga gikalipay nga kita na usab managkauban sa pagpaminaw sa mga mensahe nga naghatag kanat og kabaskog sa atong matag pagtuo. Yes, kapaglaom Joy, og atong ginadayig ang Dios sa iyang walay puas o walay paghuno nga panalangin sa matag usa kanato. Og usab kapaglaom Joy, sa kabaskog sa atong lawas nga atong natagamtaman karon og sa iyang pagiya sa atong pagpanaw matag adlaw. Amen for that. Malipayon kami mga kapaglaom nga makatubo na usab kita diha kang Kristo sa iyang kaalam kauban kaninyo niini nga kagabhion. Yes, and last night atong gihisgutan ang bililhon kaayo nga mga pulong mahitungod sa balaan nga bautismo nga mao kini ang bililhon nga sinugdanan. Yes. Sa atong paglakaw. Yes. Sa kabag-uhan dinha sa Dios mga kapaglaom. Amen. Ug karon nga gabi mga kapaglaom, sumala pa sa atong naingon kagahapon, atong pagahisgutan ang mahalalong paglaom alang kanato dinhi sa kalibutan nga nahulog sa sala. Yes, mga kapaglaom, and please stay tuned with us as we search the scriptures on this vital subject. Kauban nato karon si Pastor Eliezer Barliza. Yes. Jr., ang atong executive secretary dinhi sa Central Philippine Union Conference. Yes, ug amo na usab kamong ginaawhag sa pag-share nining atong programa sa inyong panimalay, kasilinganan ug mga higala aron sila usab mapanalanginan sa buhi nga pulong sa atong Dios. Mga kapaglaom, hinaot ang balaang espiritu magaabli sa atong mga panghunahuna ug maghatag kanato og salabutan samtang kita magapaminaw sa mensahe niining kagabion. Amen. Are you in search of an indisputable understanding of the truths penned in the Bible's sacred pages? Feast with us on God's abundant spiritual provisions on this series of nightly presentations, Hope of All Ages. Dalaygon ang Ginoo, karong gabion na nga iyatang gihatagan og lain usab nga higayon alang sa pagpamati og sa pagtuon sa iyang pulong alang kanatong tanan. Akong gipasalamatan ang Ginoo nga gihatagan taniya og laing higayon
ang uban kanato ni pahuway na wa na higayon sa pagpamati sa mensahe sa Ginoo. But we are very fortunate nga we still have the privilege to study and to hear God's message. And tonight I'm bringing greetings from my beloved President Pastor Agapito Catani Jr., the President of the Central Philippine Union Conference, and also our beloved Treasurer Sir Ginito Suniega and the rest of our directors, departmental directors, and all the workers from CPUC. I'm bringing greetings to all of you. So good night, and I hope and pray that by God's grace, atong masabtan ang iyang mensahe alang kanatong tanan karong gabi una. Ang atong uluhan sa ato ang suwito karon, the God of Second Chances. Kini nga title akong gipasalamatan hinatag gikan sa ato ang the Hope of All Ages nga coordinator, sa ato ang gitawag script writer sa Hope Channel PUC, si Madam Advent Joy Montesa. Thank you so much, Ma'am Joy, Joy Montesa, sa imong paghatag niini nga title, the God of Second Chances. So thank you so much, Joy, and I'm also extending my appreciation to our Hope Channel crew. We have Engineer Clyde and also Sir Van together with us. Thank you so much for your sacrifices. Huh? I know it's a sacrifice sa inyo tungod kay anaa mo diha. Sa atong mga kaigsuunan nga anaa karon sa Samar, sa Leyte, sa Dumaguete, sa Bacolod, sa Cebu, Bohol, Masbate, maayong gabi alang kaninyong tanan. Sa matag panahon nga maghatag kog mensahe sa pulong sa Ginoo, mapahinumduman ko sa tambag ni Mrs. White nga inyo og atong mabasa sa Review and Herald, May 18, 1898. Murag medyo kanap gamay akong pananaw mga kaigsoonan tungod kay tibuok adlaw nga nagamit ta sa computer, and then nabuak na ang paralagyo. So karong gabi una, akong pagabasahon kaninyo ang magapahinumdum kanunay kanako sa panahon nga maghatag og mensahe. Nag-ingon, Christ always used the most simple language. Spiritual things should always be presented in simple language. So si Kristo, sa diha nga maghatag siya og mensahe, iyang ihatag sa pinakasimple nga dali masabtan sa tao. Ang iyang handom nga, ang iyang mensahe sayon mapaabot dito sa kasing-kasing sa tao, sayon nga masabtan aron ilang makinabuhian og madawat nila si Ginoong Hesus ingon nga ilang personal nga manluwas. Nag-ingon din ni, spiritual things should always be presented in simple language, even though learned men are being addressed. Bisan kung ikaw magapahat sa mensahe sa Ginoo, magapahat sa iyang pulong, bisan pagka ng mga tawhana, mga professional, ihatag sa ilahang mensahe sa simple aron dali masabtan. The simplest language is the most eloquent and or fluent. Mone gipahinumdom ni Mrs. White. The simplest language is the most eloquent or fluent. Nagadugang siya, nagaingon din ni, educated and uneducated need to be addressed in the plainest, simplest manner. Why? So that the truth may be comprehended and find lodgment in the heart. Sa mga edukado o sa mga dili edukado, tungod kay wa siguro naka-eskwela, kinahanglan nga imo silang pahatan sa mensahe sa Ginoo sa pinakahapsay o pinakasayon nga paagi aron nga ang kamaturan ilang masabtan o makakaplag o luna diha sa ilahang mga kasing-kasing. From the Sons and Daughters of God, page 86.
Nagaingon diha. Simplicity for common and learned people. Kini siya applicable sa tanan nga mga pastors sa lain-lain nga mga reliyoso nga mga sikta. All pastors, all leaders, or bisan kinsa nga individual nga gusto mo pahat sa Ginoo, himua ang pagpahat ni mos mensahe ang pinakasimple nga dali masabtan sa imong isikatao. Maunay bot ipasabot. The greatest teacher, Jesus, the world ever knew was admired for His simplicity. For He presented divine truth in such a way that even children could comprehend His words. Si Ginoong Hesus na ilhan sa tibuok kalibutan nga kung siya ang mupahat sa mensahe, iyang ipresentar ang pulong sa Ginoo sa simple nga paagi aron dali nga masabtan. And I hope and pray by God's grace ang iyang mensahe karong gabi una mapahat nako pinaagi sa pinakasimple, pinakasayon nga masabtan mga kaigsoonan. Apan sa dili pa kumupadayon ako mong hangyoon sa pagduko sa mga ulo alang sa pagampo. Labing gamhanan nga Dios anay kaos kay tasaan sa mga langit nining taknaa Ginoo. Ihatag kanamo ang imong balaang espiritu nga magagiya nga among masabtan ang imong mensahe sa pinakasimple nga presentasyon aron kini makakaplag sa matag usa namong kasing-kasing nga magabaton kami sa paghigugma kang Ginoong Hesus ug magaalagad nga matinumanon diha kaniya. Panalangin ni Ginoo ang tanan nimong mga audience, tanan nga mga viewers karon, tanan nga naminaw. Ingon mo sad sa mga radio nga diin ilang gi-connect gikan sa internet. Hinaot o Dios nga ikaw magabisita kanila. Tabangi kami nga mahimo namo nga dali masabtan ang imong pulong sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. So, the God of second chances. Ang Dios usa ka Dios nga gugma. Unay pagainon nga nangutan na ko ba nganong mauman ni title The God of Second Chances. Ang buot ipasabot nga kung ikaw makasala na ay second chance nga gihatag si Ginoo nimo. Tagaan kaniyag second chance kay duna si handom nga basin pa lang nga sa second chance mabag-o ang imong kinabuhi, mabag-o akong kinabuhi, mabag-o ang atong kinabuhi. Mientras naminaw ko sa wali ni Pastor Violeto Bukala, ang atong former president sa Southern Asia Pacific Division, usa sa mga giganahan ako sa iyang presentation, sa dihang naghisgot siya o the meaning of the cross when he presented that topic in the Cebu City Church. Samtang naminaw ko niya, akong batian o akong nasabtan, nanindot siya himong illustration sa topiko na to karon. Diha panahon sa paglansang ni Ginoong Hesus, adunay duha katulisan or adunay duha kakawatan nga gilansang sa wala o sa tuo. Muna iyang gi-explain nga, there are three crosses anang panahuna nga diin ang cross sa usa kakawatan, the cross of rejection, tungod kay wa siya mudawat ni Ginoong Hesus, wa siya mudawat nga si Ginoong Hesus kabahin o kauban nila atong panahuna. Pero ang usa di ana nagyatawag og cross of reception because katong kakawatan iyang gidawat si Ginoong Hesus nga iya pagganing giingnan ang mga tao, nganong inyo man ang gilansang nga kana siya wa man siya sala. And he is referring to the cross of redemption nga gihatag sa Ginoo. Abi ninyo, sa diha nga kanang tawhana nga kawatan, ni dawat kang Ginoong Hesus, iyang girecognize nga walay sala. Bisan sa iyang pagkamakasasala, bisan sa iyang kakawatan, sa diha nga iyang girecognize si Ginoong Hesus, iyang nadawat ang panalangin. When he said to Jesus, "Remember me when you are in paradise."
And he was assured, kung ikaw o ako sama ang kawatan, makasasala kaniadto. Adunay gipanghilabutan kaniadto. Nakahimog sa laod kaniadto. Accept Jesus as your personal Savior and recognize that you committed sins. And confess your sins to the Lord, and Jesus is very much willing to give you second chance. Thank you so much, Pastor Bukala, for reminding us. John 5:24, he that heareth my word shall not come into condemnation. It is passed from death to life. Siya nga nagapamati sa akong pulong. Dili na siya masugamak sa pagkadaot or condemnation. Sa pagkalaglag, hinunoa, malabay ka niyang gikan sa kamatayon, ngatos kinabuhi, imbis maimperno ka, mapadung na hinung ka sa kinabuhing walay katapusan. Because God gives a second chance. In ana ka mahigugmaon ang Ginoo. Ingon ana ang iyang pagmahal, kanimo o kanako, in ana ang iyang pagpangga. Ingon siya, I have blotted out like a thick cloud your transgressions, and like a cloud your sins. Return to me, for I have redeemed thee. Wow! He is giving us second chance. Expression and a second chance, but to tell you, God is giving His love unceasingly. Walay putol, walay hunong sa diha ng tao na pakyas kaniya, mangayog pasaylo. Andam siya mo sa pupo sa tininod anay ng mga pangayog pasaylo, mapakyas ang tao. Kana lang sala sa pagkataas o garbo, magbalik-balik ramagin sa tao. Kanang sala sa usahin sa pagkahangulan. I'm sure sa atong audience walay mga hangulan. Karabi tong dili manggihatagon. Mga sala man nga supak sa kabubuton sa Ginoo. Pero ningon siya, I have blotted out as a thick cloud. Kinsa man sa tuwa dinhi nga nakasala og pareha kasala sa panganod. Your transgression as a cloud, just return unto me, for I have redeemed thee. Another chance. Ingon anak ka mahigugmaon ang Ginoo. Let's give time to read His words. And we will be assured of our salvation. He is giving us second chance. We are very fortunate that we have these words. This will really give us inspiration. Isaiah 44:22. God is giving us second chance because He is a God. He is the God of second chances. Ganina gahapon, nanawag si Sir Ropo Gasapo, ang atong former president sa Bacolod Adventist Medical Center and former healthcare director sa Southern Asia Pacific Division. Nanawag siya nako gahapon, naghisgot-hisgot mi og mga butang. And then naghisgot sa siya nga, kung ang tao tagaan og second chance, pwede nga bisan tuod ka na siya medyo naghimo og sukwahi nga kabubuton sa Ginoo, pero kung tagaan siya second chance, mabag-o siya. Pero niingon po si Brother Opo nga, duha sa kunay resulta, it's either magpadayon or muundang. Pero atong iampo, nga kung ang usa ka tao sa ka-worker, tagaag second chance, atong iampo, nga kung mahimo, mabag-o ang iyang kinabuhi diya sa Ginoo. Second chance. Sometimes second chance is the most crucial and critical.
Kung ikaw ug ako tagaag second chance sa Ginoo, paningkamuti iampo gyud sa Ginoo nga kun mahimo, mausab ang atong kinaiya, mausab ang atong kinabuhi, mabag-o ato pag-alagad kaniya. Kung asa maganing kang siktahagikan, diha imong ihatag sa Ginoo, Lord, you are giving me another chance. Please help me, Lord, nga mahimo kong faithful diha kanimo. Second chance is sometimes the most crucial. Sa sports, na expression sa sports ngayon, deciding game. Kung mapildi ka karon, mayon din na, sige, deciding game ta. First game, second game, pagka third game, deciding game. Muna yung pinaka-crucial ang deciding game. Kaya nga no, diha may bawaan o mulampos ba ka, magmadaugon ba ka, o mapakyas ba ka, kaya mapildi ka. Usa sa akong pinakasuod nga higala nga ministro, si Pastor Ruben Arceo. Magduwa gani mi ana, nya mapildi. Ya usab ta, usab ta. Ini kadua. Mapildi na sa pikas. Aw sige, deciding game ta. Aron mahimong yung mauna, usahay ang atong pag-alagad sa Ginoo. Sometimes the second chance is the most crucial and critical. Kay dili man ikaw ug ako tag-iya sa atong kinabuhi, tingalig mga pakyasta. Deciding game. Naay mga batan-on, napoy mga idad-idara na. Nagiwarningan na gyud sa mga otoridad. Gitagaan na sila og second chance. Sa diha nga nagpabadlong sila sa komunidad, gitagaan sila og second chance. Sa diha nga misupak sila sa balaod, sa gobyerno, gitagaan sila sa otoridad og second chance. Unfortunately, ang uban kanila, gitagaan nag second chance, gaan nag third chance. Padayon gihapon og may hinungdan nga moingon na lang ka, moingon na lang ko, sayang, ulahi na ang tanan. Hinumdumigir, ikaw ug ako. Remember, the second chance is sometimes the most crucial and critical. Sayangan no, nakagawas na unta siya. Nagwali ko sa kalugar. Pag-abot yun ako, yun, Pastor, bag-o yun, gianhaan o usara ka tao. Sayangas iyang balay, nindot kay iyang balay, gibiyaan lang niya. Nga naman, gitagaan na unta siya second chance. Padayon gihapon. So, ang nahitabo na wala iyang kinabuhi, anugon kayo ang second chance. Sometimes second chance is the most crucial, the most critical. When God gives you and me second chance, ang puig yun ng imong kinabuhi, akong kinabuhi, masibo sa iyang kababuton kay tingali ang second chance o sa hindi na moabot sa imong kinabuhi o akong kinabuhi. Kung maghisgot ang mga workers in the government, adunay mga workers nga they were given second chance. Just for a change. Gitagaan silag tsansa. Muingon ang ilang mga pangulo, muingon ang ilang mga heads, muingon ilang mga supervisors, muingon ilang managers. Tagaan tanig second chance, tingali og mabag-o ang iyang kinabuhi. Tagaan natog second chance, tingali og mag-usab pa. Pero usahay, makaingon na lang ka, kasayang! Nagtrabaho na unta sila sa gobyerno. Aduna na dagkong mga sweldo, mao gisaligan sa mga anak sa pagpaeskwela, saligan sa asawa, sa tanang panimalay nga panginahanglan, mao gisaligan. Pero sa diyang gitagaag second chance. Napakyas. Nalimot nga ang second chance sometimes is the most crucial and critical. There are some individuals who work in the private companies. They were given second chance just for a change.
tagaan sila ikaduhang chance. Basin pala nga mausap ang kinabuhi. Sa dihang gitagaan sila chance, unfortunately, malimot sila nga ang second chance nga gihatag is the most crucial and critical nga angay giruntang ampingan. Pagkasayang. Adunay mga kaminyoon nga nangabungkag, nangakayag ang ilang pamilya. Gitagaan na untag second chance. Just for a change. Gistagaag chance. Ikaduhang chance. Para lang yun unta nga adunay kausaban. Pero usahay matawag na nga kasayang pagkaanugon. Nalimot nga usahay ang second chance maoy pinaka-crucial o critical. Ang gihatag nga second chance sa Ginoo, mauna unta to'y taytayan nga mga usab, masiguli ang relasyon. Ang gihatag nga second chance sa Ginoo, mauna unta to'y nga masiguli ang kalipay sa kinatibuk ang pamilya. Ang second chance nga gihatag sa Ginoo, mao na tatoy mo pasiguli sa mga kwerda sa kasing-kasing nga nangabugto, mao na tatoy mapasiguli sa mga kalipay sa tibuok membro sa panimalay. Apan usahay nalimtan nga ang second chance is one of the most crucial and critical. And because of that, we need always the guidance of the Holy Spirit. We need always prayer because in prayer there is power. Watay maarang mahimo kon magsaligtas atong kagulingon, ihatag kanunay sa Ginoo. Bisan unsa pa na imong social status, bisan kinsa pa na, bisan unsa pa na imong trabaho, ang imong kinahanglan, ang akong gikinahanglan, ang atong gikinahanglan, mao ang pag-ampo sa atong mahal nga Dios. Despite of our, regardless of our religious affiliations. Anugon lang kaayo. Adunay pipila ka mga panimalay karon. Nawa na gyud masiguli tungod kay ang second chance wala matiman pag-ayo. Mga kaigsuonan, atong timanan kon ang Ginoo naghatag kanimo o kanako, naghatag kanato og second chance, paningkamuti ang pui og maayos tubangan sa Ginoo. Lord, you have given me the second chance. Please, help me. Kupti pag-ayo Ginoo ang among makinabuhi. Tao nga masalaypon, tao nga may limitasyon, tao nga dunay kakulangon, apan malaumon nga kung ikaw Ginoo ang magakupot sa among mga kasing-kasing, ikaw magakupot sa among kinabuhi, makalampos kami ni anang pinaka-crucial nga imong gihatag nga second chance. Kasayang, marital problems na nga kayag kaluoy sa mga bata, magkatag-katag. Inig kaguba sa relasyon sa panimalay, maguba ang mga emosyonal sa mga bata. Ug ang yawa maningkamot nga kun mahimo lang, bungkago niya ang panimalay, malipay ang yawa kun naay pamilyang nakayag, malipay ang yawa kun naay mga kabataan, naguba ang pag-eskwela, gumikan kay naguba ang panimalay, malipay ang yawa nga maguba ang pag-alagad sa mga kabataan, maguba ang pag-alagad sa magtiayon tungod kay iyang giguba ang relasyon. But I would like to tell you, friends, God is still giving you second chance.
kung gusto ka maguol ang yawa, ipasiguli ang imong panimalay. Ipasiguli ang inyong mga relasyon, ang mga kasing-kasing nga nangasakitan, ang mga kasing-kasing nga nabungkag ang relasyon, ipasiguli sa diha nga imo nang himuon, maguol ang yawa apan malipay ang Ginoo nga magsudong nga ang imong panimalay luyos sa pagkakayag, human sa pagkagunob, human sa pagkadaot, human sa pagkakamang sa inyong relasyon. Iya gipasiguli because He is giving you second chance. Usahay ang ato mga estudyante tagaag second chance sa mga maestra. Sige dong. Sige mo lang kag absent. Kay makatuog man ka. Ali, makatuog. Sige mo lang duwa ini kagabi. Tagaan og second chance. Pero usahay, na usa ka estudyante nga akong nahibawan. Sige balhin-balhin. Og eskwela. Kay sige kahagmong. College na. Sige, kapot ito, hagbong, kapot ito, hagbong. Ingon ang ginikanan, pastor, tabangi may ampo. Ano nga, sa'yo problema sa mga anak? Kana, laging sige, duwa, ano, computer, uy. Ama upa. Sige, di ka mabangbang. Tagaan sa maestrag second chance. Sige, basta magbago lang ka, way problema. I'll give you second chance. Sa diha, ang katong estudyantiha, wa gyud magpatuo hangtod na abot ang panahon nga nawagtangan si kinabuhi iyang inahan. Maupa siya nagbag-o sa iyang kinabuhi, wa na ang iyang mama. Arang-arang na lang na. Kaysa nawa pa iyang mama, wa pa gyud siya magbag-o sa iyang kinabuhi. Pero ano gun lang? Kung mas nindot unta to nga nabag-o ang iyang kinabuhi, makita pa niya iyang mama, makita pa siya siyang mama, mabatnan pa sa iyang mama ang kalipay tungod sa iyang kabuutan. God is giving us second chance. Pero sultian ta mo, kung kawang tong mga illustrations akong gihatag karong bago lang, niya ikaduha, wagay makawang nini. John 6:37, whoever comes to me, I will never drive him away. I will never drive away. Si bisan kinsa nga magaduol kanako, mo na ginaingon ni Ginoong Hesus. Si bisan kinsa nga magaduol kanako, dili ko gayon isalikway. Pagkadindot. Di gyud makawang, bisan unsa kadako ang imong sala, bisan unsa kadako ang akong kalapasan, duol ka sa Ginoo, wala gyud siya isalikway. Dawato niya tanan ang tanan ng mga matinud-anon nga magausab sa ilang kinabuhi, mangayag pasaylo kaniya, iyang pagadawaton. Walay makawang. Pasalamat lang ta. Na your God and my God is always giving us second chance. He is the God of second chances. Whoever comes to me, I will never drive away. Wow, pagkanindot. Nindot kayong Ginoo. Pwerte gyud. Og maimpirno pagani kuno ka manay sa kong amigo, di malas na gyud kay ka. Usahay maguni atong kinabuhi. Na yung mga tao nga muduon na lang sa Ginoo o magsakit na. Pero sahay, di na mapuslan sa ilang balay, di na mapuslan sa kabataan, di na mapuslan sa iglesia, mana. Pero kung muduol ka sa Ginoo, whoever comes to me, I will never drive away. Is there any other record from the Bible of those people who were given by God the second chances? Definitely yes. Naabay record sa Biblia nga naay mga tao gitagaan sa Ginoo second chances? Yes. Adunay daghang mga ngalan nga naa sa Biblia gitagaan niya og second chance.
o sa diha nga gipangtagaan sila second chance, gidawat sila sa Ginoo og nagmalampuson sila. Usahay ang tao maoy labaw pas Ginoo na ay mapakyas, di na matagaan. Bunal diretso. Pero ang Ginoo lahi, iyang tagaag second chance, basin palag mausab. Pero naa kay kinutuban po noon. Mabot yung panahon nga, gitawag na siya og bayad sa kamingaw. Sa Biblia, kung imong basahon ang Daniel chapter 4, akong pasalamatan si Pastor Lauron, ingusad si Pastor Moralde, nga maoy, naghatag na kong ideya. Parehas lang duha. Ay, siya na ay nindot. Pastor Lauron na ay nindot sa Bible. Nga, gitaga ang second chance. Si King Nebuchadnezzar. He was a recipient and beneficiary of second chance. So, akong gibalik-balik og basa. Nakadawat ka siya second chance, si King Nebuchadnezzar. Kung imong basahon ang chapter 4, King Nebuchadnezzar verse 4, inagaingon diha. I, Nebuchadnezzar, was at home in my palace, contented and prosperous. Mintras igsoon, nga na siya sa ilang balay, ako ma-imagine nga napasupaso siya, kaingon siya nga, kontento na kay ko sa akong kinabuhi. Malampuson ko, daghang kong panalangin, gikan sa Ginoo. Iyan ang iyon na huna. Og hangtod, milabay ang panahon. Sa versikulo 29, nag-ingon, while the king, it refers to Nebuchadnezzar, while the king was walking on the roof of the palace of Babylon, he said, is not the great Babylon I have built or I have built as the royal residence by my mighty power and for the glory of my majesty? Gigamit niya, I have built my mighty power, my majesty. Diba? Tungod nako, nahimo na siya ang Osaka, ang nahimo ang Osaka residensya nga, royal residence, unya tungod sa akong gahom. Grabe. Tungod sa akong pagkahalang dun. Diha ni gawas, tungod sa iyang pagkagamhanan, tungod sa iyang pagkailado, tungod sa iyang pagkasikat, tungod sa iyang pagkaadunahan, nagsigi na og gamit og ay og may si King Nebuchadnezzar. Napa sa kapoy puruhano nga ang tao og makwartahan na nasa posisyon nga dagko, og gawas na pud ang sama ni Nebuchadnezzar. Kamu dihang naminaw, maka-evaluate man mo. May posibilidad ka ha, nga usa ka tao, kanhi sa una nga di pa siya adunahan ang iyang kinaiya, maayo kaayo, sige gahangad sa Ginoo, sige gatabang sa bisan unsa na lang atabangunon nga, bisag way kwarta matinabangon Hinoong kaayo, sa diha nga nahimo na siyang adunahan, nahimo na siyang kwartahan, nahimo na siyang ilado, nakaposisyon o nakomposisyon sa barangay, sa syudad, sa munisipyo, sa nasod, sa organisasyon, sa iglesia o sa uban pang kumpanya. Sa diha nga naana siya ng mga posisyon na mahilig na siya mo gamit sa ay o may. Mga kaigsuunan, atong studyuhan, atong tunan unsay nahitabo ni King Nebuchadnezzar sa diha nga mistrok ang garbo sa iyang kasing-kasing nga naana siya ng posisyon na. Sa diha nga nitaas ng iyahang garbo, mga kaigsuunan, adunay tingog na gaingon, Nebuchadnezzar, a voice from heaven, your royal authority has been taken from you. Nganlan ra ba gidi ay? Kon ikaw ug ako
anaan ni anang posisyon na nga anaan na ang imong kadato, anaan imong kaadunahan, anaan na ka sa posisyon, nahimo na ka presidente, nahimo na kang executive secretary, nahimo na ka treasurer, nahimo na kang director, sa una unsa lang ka, pero karon naa na ka, nahimo na kang manager, nahimo na kang supervisor, nahimo na kang general manager o guban pa, diha magitib ang imong garbo. Igabot ana nga ang imong kasing-kasing sama ni ana. Tawgon sa Ginoo ang imong ngalan. Just like ni Nebuchadnezzar. A voice from heaven, tingog gikan sa langit. Giingnan siya. Ang imong pagkagamhanan nga otoridad, gikuha gikan kanimo. Maunay usa ka kuyaw nga mahitabo sa atong kinabuhi mga kaigsuonan. Sa diha nga aduna natay daghang kamtangan, ang atong sinultian, sige nalagay! Masuko na tako ng atong unahuna, di may tumanon sa kadaghanan. Sa diya nga nahimo na kang dakong posisyon, gusto na nimo nga ang tanan nga mga ideya mao nalay tumanon, ang ubahan muragwa nalay bili. Sa diya nga na kay daghang mga higala, mura na kag sikinsa, di nakakailas imong ginikanan, di nakahalos kailas imong pamilya, di nakahalos kailas imong kaliwat, mura na kag sikinsa. Remember, adunay tingog sa langit, mutawag sa imo ug akong pangalan ug magaingon kanang anaa kanimo bion sa Ginoo nga maoy naghatag. Kung mapasigarbuhon kaayo ka magistorya tungod sa imong kahelte, malimot na ka sa naghatag kanimo sa imong maayong panglawas, tingali ug moabot ang panahon nga bawion na sa Ginoo. Kung gitagaan kaniyag kaalam tungod sa edukasyon nga gihatag sa Ginoo nimo, unya ang imong garbo mosugod na og gitib, malimot na kaniya nga mao'y naghatag, hilas na kay kamanulti, taas na kay kag mga pinulungan, mura na kag sikinsa, tingali baya. Tawagon ang imong pangalan, adunay voice from heaven, magabawi ni anang anaa kanimo. Nebuchadnezzar, your royal authority has been taken from you. You will be driven away from people. Gibawi na sa Ginoo gikan kanimo, malayo na kas mga katawhan. And you will live with wild animals. Magkagrabe. Kung ang Ginoo dai mo bawi sa imuhang naa kanimo tungod sa imong garbo, ang imong kinaiya mapahitaso na kaayo, ang imong sinultian perti ng tagasa, may panahon nga kuhaon na sa Ginoo ang naa nimo nga gihatag sa Ginoo kanimo o kanako. You will live with the wild animals and you will eat grass like the ox until you will acknowledge that the Most High is sovereign. Mga kaigsuonan, ini kagabion, kamong naminaw diha, apil ko, atong iampo sa Ginoo, gipangtagaan man taniya og second chances sa atong mga kinabuhi, atong pangayon sa Ginoo. Iya matanggi tugyanan sa lain-lain na itong responsibility. Atong iampo sa Ginoo, Lord, ayaw itong paturok ka ang garbo sa among mga kasing-kasing. Pasti lang pa ita. Your royal authority has been taken from you. You will be driven away from people. You will live with wild animals. You will eat grass like ox. Like ox. Until you will acknowledge that the Most High is sovereign. Ikaw ug ako mga kaigsuonan moabot gani sa imong kinabuhi ug nako nga daghan ang mo reklamo sa atong kinaiya nga murag mapahitas-o na kaayo ta.
Murag kita na lang gisakto sa tanang panahon. Himuunang natong ito'y ang tanang tao tungod sa atong naa nato, sa atong kaalam, sa atong posisyon, sa atong bahandi, sa atong salapi, sa atong pagkabantugan. There will be a time God will remind us. We are placed by God in our different position, not because of our talents. We are placed by God because of our obedient attitude. Obedient to His will. Ikaw ug ako, gibutang tas Ginoo sa lain-lain atong mga responsibility. Tingali ikaw na himong pangulo sa barangay, pangulo sa syudad, pangulo sa munisipyo, pangulo sa region, pangulo sa tibuok nasod, pangulo sa organisasyon, pangulo sa iglesia, pangulo sa religious organization. Not because of our talents, but God is putting us there because He knows that we have the obedient attitude. Pero kung naana kaana na nakuana, malimot na taniya, someday He will remind us. In Daniel 4:34, it says, at the end of the time, I, Nebuchadnezzar, raised my eyes to heaven and my sanity was restored. Amen! Human nga nang masipa pasigarbuhon si Nebuchadnezzar, nigara ang iyang batasan, perti ng pawira, how na kayo mapasigarbuhon na sa iyang talento, sa iyang gahom, sa iyang power, sa iyang kabtangan, sa iyang kabantugan. Gipahinomduman siya sa Ginoo. Kamanggit siya sa laom. Wala kay possibility nga ikaw o ako nindot kay itong plaster karon, atong panginabuhi, atong edukasyon, atong kabdangan, atong posisyon. Pero kung muturok ng atong garbo nga mura na tagsinibukad ni Sar, wala kay panahon, wala kay chance nga pahinumduman sa tas Ginoo sama niya. Hinuklugi nagmaayo, Ikson. Ato nang hinuklug agmaayo. Pero si Nebuchadnezzar nindot check ending. I really appreciate the ending story of Nebuchadnezzar. At the end of the time, I, Nebuchadnezzar, raised my eyes toward heaven. Hangad siya sa langit. Sa diha nga ni-acknowledge siya sa Ginoo. His sanity was restored. Murabeto siya gibuang sa Ginoo. Ingon siya, verse 34, I praised the Most High. I honored and glorified the Most High. I honored the Most High. I glorified the Most High who lives forever. Amen. Remember your sins. Renounce your sins. Daniel 4:27. Renounce your sins. By what? By doing what is right. How? How to do what is right in this verse? By being kind to the oppressed. Magmaayo ka ni atong mga gidaog-daog. Instead nga imo silang irokon tungod sa imong kagamhanan, kaluyi ang mga nasa ubos. Tagay silang special attention ang nasa ubos, mga kaigsoonan. What was the outcome if you do that, if we do that? We are in the position and we are respectful to those who are rank and file. What was the outcome? When he was kind to the oppressed, God said, your prosperity will continue. At the same time that my sanity was restored, verse 36, my honor and splendor were returned to me. Ang akong pagkahalangdon, ang akong pagkabantugan, gibalik sa Ginoo sa dihang nagpaubos ko sa akong kaugalingon o ako siyang girecognize nga mo'y akong buhi nga Dios. I was restored to my throne and became even greater than before.
Kon ikaw nga ko sa diha nga gitagaan tag second chance, nagbalik ta sa Ginoo, ni balik ta sa pagalagad sa Ginoo, nakahinumdum ta nga siya mo itagiyas ta ng butang. And God will give us chance, second chance, and that even greater than, best and better than before. 37, he praised, he exalted, he glorified the king. And those who walk in pride, he is able to humble. Usahay mapahinumduman tas Ginoo. Una pata magpaubos sa diha nga nanay leksyon nga ihatag ang Ginoo nato. Diha pata makahinumdum nga angayan na de Lord, salamat nga imo gyapon kong gilugwayan sa kinabuhi. Bisan anaa ko ani nga sitwasyon, Lord, thank you so much for giving me another chance. I need to be humble. Please help me, Lord. God gave him a second chance. Last illustration, just for 2 or 3 minutes. There was an individual nga akong nailhan, akong nasuod nga higala. Usa siya kadako grango diha sa gobyerno. Sa diha nga nasa sa gobyerno, dako siya grango, tibuok, pila ka rehiyon siya maoy, dako grango, siya gadala sa budget, siya gadala diha kay tungod kay CPA man siya. Sa diha nga mauna niya ang sitwasyon, nalimot na siya sa Ginoo, nihunong siya sa pag-alagad, wa na siya kadumdum og simbahan, naana niya ang tanan nga mga bisyo sa kalibutan, naana niya. But I would like to tell you, friends, to make it short, God gave him a second chance. Sa diha nga gitagaan siya Ginoo second chance. Karon, he worked as one of the auditors the first time. He became the president of 2 Adventist Hospital. Now he is working as the treasurer of the Central Mindanao Adventist Mission. God is giving him second chance. And I'm proud to tell you, gikan sa pagkabarumbado, gikan sa pagkalimot, sa pag-alagad sa Ginoo, tungod sa maayong kahimtang, gigaan siya sa Ginoo, gitagaan siya second chance. And now he is the treasurer of Central Mindanao Adventist Mission, si Sir or Brother Edgar Dodong Tornado. I really praise God for changing his life. When I went to the place nga iyahang lugar, ingon pas mga taga dito, abi niyong pastor, sa una inig-uli anak niya, basta aligri ang mga bugoy, iya tanang gasto. Musakay migbarko, hala, tua, inom, sugal, naatanan. Pero karon, gitagaan siya sa Ginoo. He is one of the recipients of the second chance. According to Donna Rockwell, a psychologist, ingon raba siya, pahinumdum na ni. Kaya mausab niya itong batasan kung famous na ta. Fame and fortune cannot give you long and lasting happiness. Happiness from becoming famous is fleeting. It will make you happy for a short time. Friends, when God allows us to experience second chance, His primary purpose is change. Kon ikaw ug ako gitagaan sa Ginoo og higayon nga so ikaduhang higayon sa atong kinabuhi, aduna siya'y tuyo nga nunay mausap sa imong kinabuhi ang imo ug ang akong kinaiya. Gusto niya nga mabag-o ug mausap. The change of attitude. 2 Corinthians 5:17. Therefore, anyone is in Christ, he is a new creation. Oh, creature. The old has passed away. Behold, the new has come. Sa diha nga si Ginoong Hesus, ana kanimo, ana kanako, ang atong mga karaan nga kinabuhi, malimta na to, og bag-o na kitang kinabuhi di as Ginoo. God gives us the second chance, for He is the God of the second chances, because God wants us all to be with Him when He comes. He is giving you and me second chance. He is the God of second chance.
And I pray that all of us, when Jesus comes, He will really forget all our past. And He will accept us as new creatures. And He will accept us as forgiven children of Him. Manindog ta mga kaigsuunan alang sa pag-ampo, sa pagtapos. Labing gamhanan nga Dios anay kaos kahitasan sa mga langit, daghang salamat Ginoo sa imong pagpahinumdum kanamo. Nga sa panahon nga kami makalimot kanimo tungod sa mga maayong mga butang nga imong gihatag kanamo, nga mao'y hinungdan nga muturok ang among mga garbo sa kinabuhi, pasayloa kami Ginoo. Salamat o Dios nga ikaw nagapahinumdum kanamo nga imo kaming tagaagpaglaom nga second chance sa among kinabuhi nga pinaka-crucial. Tabangi kami o Dios nga mabag-o nga among kinabuhi og imo kaming dawaton nga mga pinasaylo aron sa imong pagpadayag. Ubanon na mo ang among kapikas kinabuhi, among mga kabataan, among ginikanan o kanamong tanan, mugmaga kauban kanimo sa wala na'y katapusan, sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. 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 Kapag laom Joy, og atong dako nga kalipay nga aduna kitay manluluwas nga maoy nagakuha ka nato gikan sa dalan sa kalaglagan mga kapaglaom pabalik sa dalan sa kinabuhi. Amen for that. Pagkaanindot nga paglaom alang kanatong tanan nga ang atong Dios nga gialagaran maluluyon puno sa grasya og sa gugma. Amen. What a wonderful Savior we have mga kapaglaom. Yes, that's true. A wonderful Savior in Jesus Christ. Amen. Amen for that kapaglaom na death. Busa mga igsoon, if you have friends nga wala makadungog o makapaminaw ni ini, ato kini nga ipahat kanila aron sila usab, makabato ni ini nga kalipay nga atong naamguhan ni ini nga gabi. Yes, mga kapaglaom, sa diha nga atong gidawat ang imbitasyon sa Dios nga mahimong miyembro sa iyang panimalay, unsa man kaimportante ang pagpakiguban sa uban nga miyembro sa panimalay sa Dios. Yes, uban ni na usab kami sa atong heto ugma sa gabi ikauban ni Pastor Lowell Quinto ang atong IELNDR and Stewardship Director dinhi sa Central Philippine Union Conference sa iyang presentasyon nga naguluhan What a Fellowship, What a Joy Divine. And again, kun aduna kamoy concern, prayer requests or questions, mamahimo ninyo kining ipadala sa atong hotline numbers nga makita sa inyong mga screens. Yes, ug alang sa ato nga mga kapaglaom nga nagapaminaw sa atong Hope Radio, among pagabasaw ng atong contact number, aron usab kamo nga makapa dala sa iyo hanga mga pangutana, prayer requests or concerns. Yes, alang sa atong Globe and TM users, we have 0916-361-3777. Again, for our Globe and TM subscribers, you can reach us through 0916-361-3777. Yes, ug alang usab sa ato nga smart and talk and text users, you may reach us through 0961-811-3777. Again, 0961-811-3777. Mga kapaglaom, kami na usab magaingon, let us keep our faith steadfast and our hope immovable here on Hope of All Ages.